Sir, Chief, kaliyaw. Sir, niabot na to itong kwan. Ni-apply to na to og kwan, food tester. Pasudla. Sir, Toknoy Lucanon, please come in. Good morning, Sir Chief. Sir, ako to ipailayla nimo sir nga Sir Toknoy Lucanon ag i-apply tuod sa ato ang pagka-food tester din eh. Bisag kung sa pagkaon na ni sir, iya jud tilawan sir, kanon. Ug pakanon og tae, mukhaon po'y tae, mura ni siya sibuy tapang. Oh, may na. Sige. Ikaw ang akong food tester. Sugod karon, hanto sa imong kamatayon. Sir, tara to sir, ato ang delicious food. Ano sir, ako na mukha kay ako food tester. So ako nang kanon. Muna akong mga trabahante. Abtik mo si Bisyo sila mga trabaho. Ug dili mahadlok ug mahilo sila mga pagkaon. Nahilo ni sir? Chef? Wala, gawas kung naay mga kontra. Okay, chef. Okay. Dayor data guys kontra kay pulis mo ka. Chef. Chef, napadulong na to itong tulo ka buk kriminal. Chef, kriminal? Yung naglayor ta sa kontra. Good morning, Chef! Good morning, Chef! Good morning, sir! Chef! Lami ihatag pagkaon mo, sir! Pero, idol! Lami ang kini, Chef! Why hilaw? Wala gini, Chef! Delicious! Mabusog ka na! Ayaw gyud ana sir. Kinaasa na hilo. Madaot ka na. Ayaw gyud ana. Way problema na, kaya na ako'y food tester. Way lain, kundi ikaw. Ako may mamatay ana. Sige, tilawin na. Sige, Chef. Matay. Akan una ko na eh. Ito mga kriminal ra ba na naghatod oh? Basti. Sino kung kaon ali dagway? Matay chip, lami kayo chip. Bitaw, lami kayo. Pagkay ko sa kong ulo. Nakasabot ko nimo dong Toknoy Lucanon kay bago pa ka sa serbisyo. Nang tudluan ka na ko. There's a plane. Open your mouth. Kan aba, Hahay, di mo buhat na niyang trabaho. Hahay, ako na may kaon. Lami ka dyan eh! Tit lami? Maman to! Lami, no? Mama na? Lami na nahilaw. Nari na sir no? Lami ba? No? No, lami ba yun? Lami! Di? Lami siya. Lami yun! Oh, ikaw ba siya? Lami yun! Why, Chef, oh! Ibalik! That's it oh! Matay, lami ito di ay. Lami de chip. Lami sa kayo. Uwat mo na ako dyan. Play. Jane Montuyanas! Oh, Lot! Sige. Uy, patay ka niya. Toknoy Lucanon naman. Sige. Eh, Problema na. Lai. So, okay, salute mo yung nung ko. Please come in! wala eh. Please come in! Good morning, Sir Chief. To, sir, ang katong si Sir Toknoy Lucanon, katong nyapon. Tilawan ani sir, mura ni sibuy tapang. Bisag makanon ning tay, makaon. Ay, sir, ako na mukha kay ako food tester. Yan, Morta.
Pizza ng kaon. Muna ako mga estudyante. Action. Ting. Mas may ikaw naman ka? Oh, action. 1, 2, 3. Oh, gusto mo na eh? Camera. Action. Sabaw, gusto sinyas na. Kana Nga, bago pa ka sa serbisyo. Munang tug-anan, tudluan ka na ako, o tug-anan ka na ako sa pagkaon. Ting. What's up mga mamarang? So, kare, shout out dire sa YouTube. So, shout out Caroline Taghap. Shout out ni Remart Kumighod. So, shout out to ni Anale Pirma. So shout out din ni Kent Bryant Ganob. Shout out sa Makaya Band. Yon. Shout out Zombie Player. Shout out to sa Makaya Band. Diyan, shout out ni Arnold Dalos. Diyan po shout out. Shout out din ni Palho Zubin Pahinte. Manager, the manager. So, shout out ni Janet Urmeta Hotdog. So shout out Jason Dominguez. So shout out na po ni RTVs TV from Bukidnon but original in Sandugan Larina. So shout out din ni Sheila Swan Vlog. So, shout out ni Karime. Shout out sa Makaya Band. BG Gumby. Pagbalik na ni baka naman. Beke naman. Shout out ni DG Gums Prudenciado. So shout out sa Celestine Dure Vlog. Shout out Dan Earl Baldonado. Shout out sa Makaya Band. Baka naman. So, shout out din sa akong auntie nga si Auntie Mimi taga naa sa Korea din sa iyang mga kauban nga taga Cebu nga si Ferry Kim og Mira Park. So shout out niya amping kanunay dira dayon. Shout out pod sa Sige Glantaw nga taga Gabayad kay ingon gyud ako personal Alan Ayawan. So katong ganaha glabas kay isda palit na mo niya. Promote mo ang kaglabas ni Rizal. Patay ka. I-promote na mo ni yung basnigan. So, shout out sa mga kaboard meet na mo, mga papart gwapo, si Rubinek. Single na siya, panguyabin ninyo kay Gopuna, Rubinek Banilaw. Then si papart Kinit Gwapo. Kinit Bakayan, ug si Junibe Suliano, ug si Jet Tumapon, ug si Alfredo Sumailo, ug Mel Francis Tutor, ug si Aljon Clarito. Yeah, come on. So kung ganahan mo pa shout out, follow these steps, subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga videos na mo. Subscribe na, subscribe. O ganahan po mo masigurado mo ma-shoutout na ako gibutang nga comment reply. O dito ra mo kay. guys! Like and comment. Unsa ba kinugaya nimo? Secure TV, your greatest weapon against stress. Hashtag Mamarang, peace out.